Mga putok-putok yun. Sakit-sakit na naman. Mas naakay usay ka sa sir. Ano ba? Ano pa niyo? Sakit-sakit yun. Siya nahilis man. Nahilis mo ganun sa dugo, no? Ano ba? Hindi siya tandugon, tugo. Tapos, pila pa ka years? Pag mga tako na kong edad. Ano ko na? O na, sa mga lo. Nakin nga sakit dali o. Palitay kambal. O, sa gamay pa sa bukakon, kung siya, pero di ka tuto. Masali lang yung magpasagulit, ha? Awe, abot yung sa gatos na mo. Ha? Hindi ka masagot? Sagot, ay. Sugot, oy. Masali lang sa gilingkod. No? Abot sa gatos sa gilingkod. Sige na lang, lawat siya po.
Tiang ba? Kung magkalinturawan ko, ako mo na kung nagbalik ulit mahilot. Mo na ako mahilot dayon.